Nagkagay sa ingkog dukot. Ahong buhat. Tagas. Ani. Iwasa sa tong imong kuan, bug na to. Kamu. Magsikwati ani. Lamian sa sikwati. Huy. Kabuhi ang ka. Kaunta. Kaunta, mga friends. Ang dukot. Kadadong. Kanta po, ma'am. Kanta. Isa ka ado eh. Lamig, luya ani partner ko. Luya or katong sikwate. Pili yun na. Saan mo gusto na? Sikwate, loy a. Hindi. Sikwate natin. Panagsara na. Ang sumano eh. Kung ay gamay ang kubik, no? Gamay raman ko. Gamay ra pud murag. Lobay na dito. Kare ra ko tigbangan ha. Plat lagi ng uban ko kare di. Kaya buwan ng nap-napa. Manang andi. Di kayo lingin. Sayang man ro. Nag-sound magad. Nagurot na Napuno na? Sayang nga ang daghana ra ba? Ah, baldi. Nag-sound magad natin. Kung mao din ning ningon ko nga ay murag na ni agas ako kuan. Ngayon bitaw ko nga nag-agas na ng kuan hangos. Hello mga friends, busy kayo sila nagamaog suman. Kay dili ko no pista ugay suman, ingos ko dodong kay mo ay ingon ko nung mama sa unang panahon. Maayo na lang ko no naay suman, biton. Balago ako no'y karne. Magsuman ta mga igala. Dikit. Halikita ko be. Ingon ane. Tada. Man paglikit. Ang ani maglikit mga friends, ana likit. Likit. Oh, likit. Kita nga. Masa pa magumulikit ni mo ana. Ani rating. Unsa man hugton? Tara. Yay! Dali ara hugton ko. Mana? Dali kayo ako tigbangan. Hindi ba na pero. Ha? Ha? Kaya na. Pila ra day ka kilo yun ko niya. 13. Sa man uban. Tigbangan. Oh, nagkayas minutes muligit Saan na 10 minutes muligit. Si amang pod. Ano kayo muligit. Si Inko, master. Ag si Rosan pod master. There, Rosan. Ada Rosan ay. Kamastiran. Para Kamastiran, espiritu eh.
Strikito eh. Monay, suman. Be, kaon ta be. Hala daghan. Pila ni ka kilo ko? Kuha na. Apat na nga. Upat ka? Kilo. Wala pa sa mo. Ayan. Duha. Tulo kapin. Nagkagay sa ingkog dukot. Mga unta ni jag dukot. Dukot. Dukot nga biko. Aw, suman. Mo niya. Mo niya angay. Tigkaon ako. Ang tag dukot. Wa sila naggitingog okay ingon nga. Wa sila nagtingog kay kaon ra kon sila arang bisi-bisi ha. Kasi mina sa gamog to kag naong. Bisig kamot ni mina. Si amang. Taringan natin ni Mang kasi gayron tag panuman ani Mang. Suman mo diha. Init pa. Gayron kag suman ni Mang. Kung sa'yo makagdukot. Asin daman jud mo tong Dukot. asin daman jud mo tong Tigkaon ra kog dukot. Ribaro. galang-galang. Pwede istir rin. Ha? Pwede istir rin. Thanks for watching. Kapalaway ko.